Pixelated of Ronda. Unsa to ng Ronda? Ang first nga festival sa Ronda Pinoynog Festival niya. Kasunod ang festival paginabuhi niya. Karon kay isa pa. Humba, ano humba man? Kay katong sa mga contest na t-shirts kay ang nadaw kay ang humba. Mo day, bungko sa una di man ni humba ang Ronda kay na may daghan pagkaon dito, di ba? Okay. Sige, good luck sa mga taga Ronda. Thank you. Okay, humba festival. Okay.